Region-wide Operation Baklas sa mga campaign materials gipahigayon karong hapon. Si Luan Mirondina sa report. Alas 2 karong hapon, gisubay sa mga kawani sa Comelec Lapu-lapu ang nagkadiyang mga barangay sa Dakbayan o gipangtangtang ang mga campaign materials nga gipamutang sa mga undesignated areas. Bisan ang mga campaign materials nga gibutang sa mga giilang common poster areas nga nalapas sa standard nga gidakon gipanangtang usab. The candidates cannot post campaign materials whether they are of the proper size or of the oversized campaign materials. Hindi sila pwedeng mag-post nito sa mga public places, unless that public place has been designated by the COMELEC as a common poster area. Ubo sa Fair Elections Act, kinahanglan lang nga anaa sa 12 feet by 16 feet ang poster sa mga political parties o party list groups, samtang 4 feet by 6 feet ang sa mga independent candidates. I met with the representatives of these candidates. I told them of their violations sa common poster areas, and I believe they are sincere when they told me that they'll be complying. Ang Operation Baklas dungan nga gipahigayon sa nagkadayang mga dapit lukop rehiyon karong adlaw inabagan sa kapulisan. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.